Ilabi na kaninyo, Dr. ni Obra o Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista na magkatawag kinabuhi ni akong suwat sulran. Taugalan ko ninyo sa pangalan niya Alp, 20 anyos, ulitaw, taga Dumaguete City. Punto medikal kining akong sulran. Dili gyud ako. Sa ako kining maguwang. Kabahin kini sa dili masabot niyang gikamati. Minyo kini siya ug may duha ka anak. Aron inyong isabtan, sugdon ko diyang niipon kog puyo sa ila. Ingon ini ang mga panghitabo. Maayo hinoon nga ani ka na puyo sa amo dong Alb. Aron may kuyog si Manoy Ram nimo nga maghakot og kupras. Kay gahi ag uan ng maguwang nimo uy. Kay nganong din ang ilma? Doon na siya gipamati. Unya, dili gyud magpatambal bisan og sabi ni saya na lang unta to. Mabalaka ko nga basig maunsa na siya kung manghakot sa kupras. Kay unsang di gyud mamati nun? Na, ambutan na niya uy. Ay, kakapoy. Katatas. Kutasa. Ah, nanay. Ni, ikaw ko ni suwi pagkigsulti ana niya. Basig mo patuon nimo nga patambal. Kay igsuon baya mo. Ako nga rin unang. Katabihan sa daning ilma, eh. Yapil pamagi kagabalakan hindi akong gibati. Mubalaka jud ko man oy, kay igsuong gud ta. Nay, pinaunsa man ka? Unsa man dinagi mo gipamati? Ay na, magsakit man kundi akong mata. Kunya, upunik man sa kong liog. Unsa? Oh, dili ka high blood man oy. Unsa? Basin taas kag presyon sa dugo ba? Maong musakit imong liog. Ya, musakit sa digapil ang akong mata. Namurag mapaw nga ang akong pananaw. Ay, maong patambal lang taman oy. Aron mahibaw taog na unsa na na. Ayaw kumpiyansa na eh. Patambal, doktor. Sus, watay kwarta para ana eh. Mahal ka na magpa-doktor ta. Para lang sa mga nato lang pagpa-doktor. Kita mga pobre, di kita ka-afford ana. Noy, ingon sinang ilma ba? Bisan og magpa-binisaya lang kung tanoy. Binisaya? Kanser sa mata ning imong sakit. Unsa? Ay, binuang eh. Mahog masatas lingkuranan ng kalaki nimo. Kanser gyud. Patuon ako kay mao ning nakita na ko sa kahimtang sa imong mata. May kanser kini. Grabe nila na. Kanser naman ka. Wala na ba na kaayuhan? Kung dili siya makamaumulik kay mga bawal aning sakita, ang mapildi gayud kining bataa ining sakita. Mag-sure iya, oy. Mapakumasayab sa akong diagnosis do. Matinuod yun. Unsa may bawal na iya? Aron malikayan sa akong maguwang. Dili siya pwedeng mukhaon og manok nga dag og tiil. Unsa? Manok nga kolorilo og tiil kuno manoy. Bawal. Di pwedeng mukhaon og karning baboy. Unsa ram di ang pwedeng kaunon sa akong maguwang iya? Aron mamaayo siya na yung kanser sa mata. Kuyawan ko sa sulti sa tambalan. Nga may kanser kuno ang mata sa akong maguwang. Kay grabe bisag kuno ni kung mao'y masakit. Mukunik sa iyang liog ug mawa ang iyang pananaw. Nakasaway na jud kog tabang inin sa akong maguwang. Motong akong gisultihan ang akong usa ka igsuon nga babae nga si Jilia ug ang usa na ko kamanghod nga lalaki nga si Jimil. Unya, Uy, kakuyaw ko des kahimtang ni Manoy Ram, Kuya Alb. mao lagi. Kuya kung tinuod yung nga kanser eh. Kay basin simbak ko ug dili na mga kita si Manoy. Mabuta siya. Ha? Di lang dayon tamutuan ng sultis tambalan. Uy, di mo na siya doktor. Posible ba yung masayop na siya? Maayo unta Jilia. Pero nabalaka jud ko sa kahimtang ni Manoy Ram. Kay di ang kausa nga nakatabang ko diyang bisakit iyang matag liog. Nabalaka ko pag-ingon niya uy nga nawa ako niya pananaw. Pero dili lagi dayon tamutuo nga kanser na. Kay tambalan ra ko yung nagsulti ana. Kawas ka kung doktor na gyud sulti. Di po lagi siya magpa-doktor Jilia. Yawa ko ni kwarta.
usik ra ko ng kwarta. Asay kausik kun mawa na gyud ang iyang pananaw. Gani, Magtampo-tampo ta. Kitang mugasto sa pagpadoktor ni Manoy Ram. Aron dili siya manghinayang sa kwarta. mas maayo pa, Julia. Ha? Niya namin natigom ni Ram. Nagtampo-tampo ng mga igsuon ni mo aron. Nga, mapatnabalan ka na mo sa doktor. Kami si Jilia ug Jamil. Sus, nagkusik-kusik naman mo ang kwartaha eh. Nagkusik-kusik lang gimog kwarta. Jelia, Jamil. Gipalit pala ninyo usa ka sakong bugas. Dugay na kinatong kinaon ana. Sige lang gud noy. Kanang kwarta noy no makit-an ra gyud na. Apan simbak ko kun ang pananaw nimong mawa. Maglisod na tagbalik anak noy. Di na lang lagi ko, di ako. Di ko magpa-doktor. Ay, usik sa kwarta. Tumanon ko lang tong gibawal sa tambalan ako. Di ko mukaw na to. Mito day dayon kas gisulti sa tambalan noy. Ha? Liman ka anang kanseron oroy. Nagpataka lang sab siguro to siya og sulti uy. Adto ta mo tuos doktor noy. Kay doktor na na. Bitaw, Noy. Sige na. Kuyog na mo. Sus, magpa-doktor na ta. Nagkahasulahin ako ninyo, hindi. Noy, ayaw lagod ako na naagod, Noy. Magsuon man ta. Kinsa mo man diya magtinabangay, ha? Nakita naman man nagsuon. Noy, magpatambal ta sa doktor, ha? Maniram. Agahi jud tayo agniho na ang maguwang nga magpatambal sa doktor. Di gyud papugos. Gipapangita na noon miniya og tabletas aron mo inom na lang kuno siya tabletas. Unya, wa sa may mahimbaw kung unsang tabletasa. Ang ako mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana. Magsakit ang mata sa akong maguwang ug mukunik kuno siyang liog. Magsige siya og pugong sa iyang liog sa kasakit. Unsa man kay posibleng sakit sa akong maguwang? Ikaduhang pangutana. Dili magpa-doktor ang ako maguwang kay usik kuno ang kwarta. Amo na lang gipabinisaya. Ingon tambalan na kanser kuno sa mata ang sakit ni Manoy. Tinuod ka? Ikatulong pangutana. Unsa man ang mga pagkaon na angel kaya ni Manoy? Amo bang sundon ang giingon sa tambalan na dili siya mukaon og manok nga yelo og tiil, ingon man karning baboy? Ikaupat o katapusang pangutana. Ingon ang ako maguwang nga mutumar lang kuno siyang tabletas para siyang gibati. Kay basing kuno ug mamaayo siya na dili na siya kinahanglan nga magpa-doktor. Unsa man sa kahang nga tabletas? Makahatag ba ka, Dok? Paliog, tawangin ang bagi ko. Kini, ang akong suliran. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anan sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaniyo karong adlaw. Ug lagi kay medical doctor ko, psychiatrist ug drug addiction specialist. Ako motambag sa mga problemang punto medical, logical, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ang ato magkutlaw nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the life you are living now is also the dream of millions. So always be satisfied with your life. Be happy in every moment of life. Kaya na lang pag-ambisyon ng mga nindot ka mga sakyanan, mga unsa pamilya, okay na ng multicab, okay na ng motor, lang beyond your means, ha? Mga nakita ko simple living. Unsa may simple living? You live to your budget, ka na may standard. Ayun na pagkaon ka mga restaurant, mo bayad kag 5,000, 4,000, wa kay budget. Ha? Ano, maori po ng busuga. After 2 hours, gutom na sad ka. Ha? Pero na kay nagang kwarta, winter na, kadakaon na mo, 5,000, okay na. Okay? So,
ang ato magtatampo karon nga daw ha, si IG na siya, 20 years old, single, taga Dumaguete City. Ito kini sa iyang magulang nga kinaiya, ha? Ninyo na ning magulang niya unya naiduha ka anak, ha? Sumasa na bati na to ganina sa drama, kit kuno ang mata ba to? Unya anto dagan gani sa liog, makakos ba kuno og cancer ng anak nga ma-eye strain ba, ma-eye strain. Binisaya murag sana mapilaw unsa na binisaya ng eye strain, unsa man kuno mga pagkaon nga likayan kanang dili ba kuno kaon og manok nga hilo ang tiil og baboy nga hilo og dili wa may baboy nga hilo og tiil, manok og hilo nga tiil unsa ba kuno tambal ani mga eye strain. Mo na atong nabati kita sa drama nga gipadala ni IG ba niya ngalan taga Dumaguete City, no? Negros Oriental. Hinaot nga okay na lang yung kinabuhi sa Negros Oriental, no? Wa na yung mga kukahadlok man sa mandiya, no? So ako mukaon man kog manok bisag unsa pay nagtakulor sa tiil. Basta kay mahil lang pagkatura. Inumdum ko atong manok Bisaya ni Ma'am Julieta noon. Thank you very much, ma'am. Pagkaon kini mo manok Bisaya da sa inyo paganha namo. Lami kay sabaw ato da may tag mausab to. Si Karen Mi maayo kay na mo tuwa og manok. So balikan na to ning mga taga Dumaguete City. Kasi may no? So balikan na to atong magtatapo ko ng adlaw si IG ba ni? Kalimot ko IG ba to? Kung taga Dumaguete City. May ito kani sa eye strain, no? Doon sa manay nga eye strain. Mahitabo ni siya kung grabe ito ang paggamit nimo sa imong mata. Ha? Grabe ang paggamit ng computer ka, hindi ka magbasa, o tanaw kag TV nga, way undang-undang, way pang-pang imong TV. So, maluya ang imong mga eye muscles. Mao nang balikon ako, ang hinungdanan ni, grabe ang paggamit sa imong mata. So, unsa may mga simptoma niya ni, makakos pa kung cancer, depende po, di mong tingali no. Unsa may mga simptoma ni, mo kuha imong mata, mo blood imong vision, mo labad imong ulo, very sensitive ka sa light kung nakay eye strain. Busy ka, mo kag bubog, nga nakay eye bags, ngatol na dang napita usahay, siyempre, murag magbugat ang imong kilay ba, magbugat, o niya, di ka ka-focus, ubos imong focus, siyempre, sa may makon imong focus, mabugat ang imong mata, di kapoy, no? So, mao na siya. So, sa man pagpugong, pag-prevent, nga dili ka mag-eye strain, ha? Unsa may pag-prevent? So, you have to adjust the lighting sa imong TV kung ayag ra kayo, unsa man diha, nga ug naa kay correction glasses, kinahanglan nga imo ning checkon kung sakto pa bagyapon ang grado sa imong mata. Nga kinahanglan nga lugar nga naa ka nag-standby dugay kinahanglan nindot ang air circulation. O kung man aircon, at least maayo ang air ventilation, o nya pwede ka mo gamit og artificial tears, no? Ako bago ko operahan og katarak ni Dr. Jojo Aquino, na ako'y mga ipato artificial tears kuno to. Ay back na ay ano ba to? Basta daghan to mga pato na dili lang kumungan kasi palit-palit mo magpato mo. So basta kay naay artificial tears nga available, no? Nya you take a break, ha? Katong ingon ako sa una mga sibya usama ni problema, ha? You take a 20-20-20 rule. So may pasabotan ng 20-20-20 rule. So in 20 minutes time, kinahanglan mutindog ka, mo relax ka, nga mo focus ka usa ka object nga mga more or less 20 feet ang kalayo, ha? Focus ka o niya, mga 20 seconds, ha? Para maka-rest. Ay, lang si duko na, tanaw ang inyong mga duta, unsa na lang inyong duwa-duwa diha, kay ma-eye strain juga. Mo na ikuan, masaputon ka, o ma-eye strain ka. Dili may nun maka-cause of permanent damage sa imong mata, pero uncomfortable ka, unpleasant ka kung nakay eye strain. Uban nang mainong nanay, nakay either benign or malignant nga, inunta, problema da sa imong mata or sa imong utok, ha? Or naaba infection ng imong optic nerve. Gitawag nila mag optic neuritis. Okay? So mao na nga kung kita bitaw di man tumalikayan gyud, no? Di tumalikayan ng murag sapot ta, suko ta, for some reason, taas ang atong adrenaline. Pag taas atong adrenaline, this can cause problema sa mata, kay ma-pressure bang imong mata, imong eye muscles. This is one of the reason nga nung natay blurring of vision. Ha? So, sa maon mo na pagtambal. So, kung na kay eye strain, cause kato akong gingon mo, 20-20-20 rule, kunya imong ikuan na imong mata, you close your eyes for mga 10 seconds, para maka-relax, kunya, you make put cold compress. You may put cold compress para nga maubos ang
ang blood circulation around the eyes. Yeah, medyo ma-relax ka. Kung katong manabako, ayaw mo pagpanabako kay asos musamot nagkakuan ng imong mata. Kay kuan man, ayaw pagtabako. You may eat ascorbic acid nga mga vitamins or rich citrus, mga kay makakosa. Green leafy vegetables, pwede ni siya. Mga isda nga rich in omega-3 fatty acids, no? Kaya matambok itong mga isda, mga nindot na yung mga tinula. And of course, you have to exercise your eyes. But kipat na nimo, other than eyes, you have to wear protective glasses. Rather exercise, no? You have to wear protective glasses, especially kung naka sa open face or other area na medyo glaring ang nang hayag kayo para ma-minimize ang ultraviolet rays nga musudya sa imong mata. No? Mao na siya ang pangakuan. Wa may angay nga likayan nga pagkaon sa mga dili ka allergy, kadto lang mga allergies o some food maglikay mo na. So kanang manok nga hilo ang tiil o kanang baboy, ang baboy usa ra may siguro kulor sa tiil na no? Kitag baboy nga hilo ang tiil. Hilo ang tiil, manok ra tong gingon niya hilo ang tiil. Kaya yellow, puti, brown, blue, ito basta manok ko kaon ko na. Ayo. Labi nagpareha sa tinula ni Ma'am Juliet. Para nindot yan na. Alright, so nakasabot ka. Of course, nalimot ko, you drink enough water. You drink enough water. Kaya mao na usas mahinungdan nga ma-eye strain ka. Kaya mauga man imong mata. Kaya mublar ang imong vision. So you drink at least 8 glasses of water every day. Kung medyo daghan kag mga singot nga makuha o mawa sa imong lawas kay doing something nga singungton ka, maybe more than 8 glasses, mga 10 glasses a day. Kay kaning tubig mangon dako kay ning percentage sa atong lawas, no? Mga 70% sa atong lawas tubig. O sa atong utok mas taas pa ang percentage, mga 70 to 80% sa atong utok tubig. So mao na nga moingon nga mabuhi ang tao og pipila ka adlaw kung way pagkaon, pero di mabuhi ang tao kung wa nay tubig inom. Madali ra gid ta magkuan. Kinahanglan importante gyud ang tubig sa mga bukid-bukid, sa mga lugar nga way kuryente, moingon ang mga tao dito. Maayo pag wa may kuryente. Okay ra wa may kuryente. Naa lang may tubig. Tinood na, way tubig gani problema. Water is life. Nakasabot ka ay sa akong ipangutana sa irade imong paabot din sa mong sulat-suliran nga si taga Dumaguete City, no? Musta naman mo dia, nindot ba kay na inyong boulevard dia, no? Katuroy ko dia, naghanang panahon. So from all of us here sa Radio Mindanao Network, Production Center Radio Nationwide Tatak Ariman, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kay ko sa inyong makanayong pagpaminaw sa atong mga Ariman program, taas kita greeting din sa atong lugar. Until the next time, hasta la vista, bye-bye!